mga paps mo kini ang Kansalakan River, kirang bahin sa gihulngan ni Negros Oriental. Grabe kay kikusog sa baha tungod sa way undang-undang nga pag-ulan. Subuoy kayo ang mga pasahero sa maong series tungod kay natrap man kini tungod kay dili sila kalabang tungod sa kakusog sa mga baha. Pero itong makita dili kapita mga pasahero nga naog din taon o naghuwat nga mulura ang maong tubig tungod sa kakusog niini. Unta mahatagan kini og aksyon sa mga kagamhanan diha sa Negros Oriental nga ila kini masulbad o mabutangan o taytayan para dili delikado ang maong lugar sa mga sakyan ng pangpaseroan ng mga ang dapita.